importante man kayo kini ikaduhang pagbalik ni Kristo. Tungod kay una, nakalatid siya sa malaan na kasulatan. Whether you like it or not, dili ka ganahan kay kung saan manasikan kami ko eh. Para kung mag-isgot na oksikan kami, kasi mag-isgot end times, daghan na mga tao kung malisan. Saan man niya, kung balik ang Ginoo, dili pa paanda. Kung saan man niya, kung mahiabot ako sa kining ginatawag end times. Kung saan man end times, kasabok, usa ka dako kasabok pamahitabo sa tibuok kalibutan. Nasukad, mahibugso ang kalibutan. Wala pa makasinati, ini nga gilabihan, ang dako, kung grabe na kasakit. Para sa umaabot ang panahon, may tabukin. That's why ato ang mahiskutan kung nganong importante ang ikaduhang pagbalik. Tungod kay ang Biblia, nagtudlo na si Jesus Christ mubalik kayo. Ang Juan 14:3, nagingon siya, kamuhan niyo siya sa namahan ang mag-andam ng mga lawak nito. Upon siya makahandam na, siya mubalik. Aron pagkuha kaninyo, kanato. Aron bisan asa siya, at umakita, ubalik kaniya. Now, another one, tungod kay ang pagpaabot ini ingon nga dako nga paglaom. Anong nagapangalagad kita sa Ginoo? Anong nagpadayon ta sa pagsimba? Anong nagapadayon ta sa pagpangita sa Ginoo sa pagkinabuhi? Anong nagapadayon ta sa pagpanagyaw sa pulong sa Ginoo? Tungod kay adunay umaabot na pag-anhi sa Ginoo. Tungod ni ini nga paglao, na kung ikaw umatay, ikaw umanhaw. Tungod ni ini nga paglao, na kung ikaw mahingaptan sa pagbalik sa Ginoo, mahingapin ikaw sa rapture. Another one, iyong padringan, samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, magpaabot kita na mainiton diha sa Ginoo. Sa bata pa ko, kanunay na akong kadungog na hapit na mabalik ko. Namastor na lang ko huwag pag-ibalik. Mamatay na lang siguro kung ipagyak ang balik ko. Pero sa diha na nagmuni-muni ko sa pagkaliman itong ikong kadungog kung wali ba yan. Nagabasa ko sa Book of the Galatians. Ibagi ko itong kabalakan. Pinakon, i-pray sa kaluwasan. Kung di ko sigurado ang iyong kaluwasan na pinakon panahon na kung ginawin ko mga 13 anyos, 14, doubtful ko sa kaluwasan kung iwas mo. Kung di ko, di ko sa pagkalikon ng Lord, wala na lang mong takong ipahimos ko. Ano ba? Kung kinahanulog ko, kaya nagbalik sa Ginoo, inigtingog sa trumpita, hindi ko kadungog sa tingog sa trumpita. Nahanulog ko, namayapin ko sa dako makasakit na may tabo sa umaabot na panahon. Nahanulog ko, hindi naman katalagman na may tabo sa umaabot na panahon. Hinugdalan kung wala na natin ipahimos. Paninali na ay ang ginangatan o pagkaposible na dangatan. Pagkita no wonder ay mga reliyon nagatutlo na wala yung impyerno. Ito nga, ganay kong doktorat, dugay lang itukod kay Iglesia, wala nagtuong impyerno. Okay, usa ka makahadlo ang pulong impyerno. Kung basa ka Biblia, ano na impyerno? Kung mali ako ang kabalatan sa kinabuhi sa unang panahon. Nagluwan tungod kay kini, naghatag og dakong kalipay sa mga magtutuo. While nagapaabot ka kamayniton sa pagbalik sa Ginoo, mubati ka og kalipay, ang magsubo lang, itong dili sigurado kung luwas na siya. Kung dili. Ikaw iksuon, kung dili ka sigurado na luwas ka, alay ka magsubo. Dapat dili ka maglipay. Dapat kang malisa. Dahil basin, dili ka makiapin sa pagbalik sa Ginoo. Pero kung sigurado ka na ikaw mahiapin ko niya sa panahon sa rapture, after ikaw sa pagbalik sa Ginoo, hangay nang maglipay. Ingon ba ang unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 14, lukso sa versikulo 18, ang pulong sa Ginoo na ingon, gayon kita nagtuo nga si Kristo namatay o gabanhaw, mausap sila ng mga nangamatay. Dahil kung raon niya sa Diyos, kinaagi kang Isos, uban kaniya. Versikulo 18 na ingon, busa, lipayan ninyo ang usa o busa, kinaagi ng mga pulungan. So, adunay mga pagpamanhaw sa umaabot na panahon.
Kung sa aray kitang maglipay, tungod kay adunay pagkabanhaw sa maamo nga banhaw. This is the reason kaya nang nagapangalagan ko sa Ginoo. Kay kung dili ikaw hiabtan sa pagbalik sa Ginoo, nabuhi, at least, apil ka na mabanhaw sa panahon po niya sa pagpamanhaw. Kung mahiabtan ikaw sa pagbalik sa Ginoo, at least, mahiapil ikaw nga ilisan sa Ginoo sa kalawas nga di na madunod na panagasakawon sa Ginoo dito sa iyang anay. Now, ikaduha, unsay kahulugan sa ikaduhang pag-anhi? Unsay kahulugan? Kung sa uban, kung alang sa mga Kristohanon, ang pag-anhi sa Ginoo, usa ka dakong kalipay, o usa ka dakong paglaom tungod kay adunay pagkabanhaw, o adunay rapture, apan sa uban, usa kini ka dako kasub-anan. Tungod kay nagkahulugan ka na adlaw sa kasama. O adlaw sa kasama. Now, tingnan pa, ang kahulugan alang sa uban sa pag-anhi o sa ikaduhang pag-anhi sa Ginoo, usa ka personal. Anong personal man? Tungod kay personal nimo na makita si Jesus Christ. Na mukaya gikan sa langit, paingon diri sa yuta. Na makita nimo ingon pa ang tulong sa Ginoo, ang Dios inigbalin, inigabot po niya sa anak sa tao. Daw sama siya o kidlat. Nga musutanles, gikan diya sa silangan, padulong adto sa kasadpan. Na diin, tibuong kalimutan, makakita kung magsaksi. Basta sa Biblia, kung tanawan ni Makabuk o Matthew chapter 24, makita ni Mudraka kung sa mga timailhan sa pagbalik sa Ginoo. Adunay, mutaklas niya sa kanalitan, usa ka daw kilat, kapag nagkahulugan ka na, adunay, usa ka dako kasama sa talihawon ka na. Ingon pa rin ka, personal na ito na makita. Ingon pa ang buhat, uno-unsi, ingon ko mga tao na atong anghel ito, na naghangad niya sa langit, namikayap si Jesus Christ, ingon sa mga ingon tong anghel, kung sa may inyong gibuhat nila, kung sa may inyong gimanad nila. Kaya mga tao na itong panahon ng tigo, samtang si Jesus Christ ay hinay, namikayap, ingon dito sa langit, naghangad sila, samtang nagpalayo si Jesus Christ, ipangutanan sila sa anghel, ingon tong mga anghel, kung sa may inyong gibuhat nila, kung sa may inyong gihangad nila. Ingon niya, kini ang ibangi. Napakabot sa anak sa tao. Sama-usap. Yan na. Subot pa sabot ni Jesus Christ, di kaya pa yun sa langit. Mukaya pa sa payon sa yuta. Sa ikaduhan niya, pag-anhi. Another one, alam sa mga balaan. Usa ka, anindong ka balita, ang ikaduhang pag-anhi sa Ginoo. Alam sa mga balaan. Alam sa mga katawan sa Ginoo. Nung paug ang ikaduhang pag-anhi, maglakip usap ug daghang mga hitabo. Inuon man nila, makita nimo sa duhahan mo mga tao. Pero bisan namatay ka, makita nimo. Makita nimo si Jesus Christ, bisan patay ka na. Kung kay kalakip ka, ang pagsukat mo, inani mo ka hitabo. Pagtingog sa arkanghel, pagkahulog sa mga arkanghel dahil sa kalangitan, o pagtingog sa trumpeta, tanan nga makapatay na nagtungo kang Jesucristo. Like for example, kay Akinilin, kuman ka na mga namatay, na nagtungo kang Jesucristo. Mga ukap na, tanan nila ginuknan. Mga ukap na, o sila tanan, na nagtungo kang Jesucristo, musukat na sa Ginoo niya sa pamanangan. O kita usap ng mga buhi, iniktingog sa trumpeta, musugat na. Pero dili ka magpundan sa nangamatay. Ingon pa ang ulo sa Ginoo. Kung dili magsunod kita sa mga nangamatay. Dana mga buhi. Pero dili na itong kalabira. Dili na itong balansay na nasa interior. Ang mo bangon raa. Kung saan, sumbit. Sana, kuhan. Dili na ito na. Pagbalik sa Ginoo, automatic. Tanan na nangamatay na may pagtuo ang Kristo, bilisan ang ilang lawas o lawas na dili na madunod.
O kita na mga buhay, dili na din lawas na ito na madunod ang musugat sa Ginoo. Right away, ilisan ang atong lawas o lawas na dili madunod. Pagbalik ko niya sa Ginoo. Kapag ang subo, ang pagbalik sa Ginoo, ang ikaduhang pag-anig sa Ginoo, naglakip kini o daghan ng mga panghitabo sa kalimutan. Kung sa kini ng mga panghitabo, una, adunay paglalim, adunay rapture. Sabihin niyo ang sistema ng Lord. Rapture ang panghitabo una. Adunay pagpamanhaw sa umaabot na panahon. O ikaduha, adunay dakong kasakitan. Pag human sa rapture, mubanos ang dakong mga kasakit. Kung unya, mubanos ang milenyo. Sabot mo, milenyo? Milenyo. 1,000 katuigan. 1,000 katuig. O human na paghubog. Ang rapture or ang paglalim, dili na mao ang paghukom. Dili pa na paghukom ang panahon na. Kundi adunay adlaw usab sa paghukom. Ikatulo, unsa ang katuyuan sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo? Unsa ang purpose sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo? Una, alam sa iglesia. Atong basahon, 1 Thessalonica, unang Thessalonica, kapitulo 4, versikulo 13, ngadto na sa 17. 13, ngadto na sa 17, nagduwa ng pulong sa Ginoo. Apan, dili kami buot, mga igsoon, nakamot dili mahibalo, may tuod sa mga nakamatay. Isa man eh, kung mga nakamatay. Aron dili kamo magsubok, ingon sa uban nga walay paglako. Kung ang imong minahal sa kinabuhi, anak-anak ang Kristo, dili ka dapat magsubok. Dili lagi nabigay, chat si Gabriel sa tuwa. Brad, break. Ano ka rin, ay pastor na matay? Ano ko? Wala. Pero may saman ko. Hindi kang pastor na sa Rosalo. Uy! Siya, pupunta na namatay na si Pastor Rosalo. Huwag ko na galing pinakita itong Pastor Stan Flores. Na, galing ko siya dali atong itong Speaking Life Fellowship. Kailan ko kayo, kung kainumdum mo, katong nagwalik ko, na example na ako na katong ato kapakal pakibako, kung dili ka tinawag sa Ginoo, ato na pastor, o itong namatay. Walu pilay na, 46. Sa'yo mo siya ka, bata ka manggol, kapag sila bata ka, kanang, bro, ang ibsong lawas kayo, ang punman. Ha? Lawas. Then, ako gi-check ang iyang account, matay na ni siya. Ha? Yung mga nagsugo, mga nagdunayan, kung may bata pa, and nagano mga testimony, may tungkol sa iyang life, sa iyang pastor. Pero, masubo mo kita, ano na, human as we are, masubo mo kita. Pero kinilangan ang inumduman. Ang maong pagkawala sa akong minahal sa kinabuhi, ang naas na mo sa Ginoo, is temporary na. Kung nakakay minahal sa kinabuhi, na nanalagan sa Ginoo, namatay, temporary na ang inyong panagutan. Nauna lang siya. Nauna lang siya dito sa dapit na diin inyong tagpuan. Nauna lang siya dito. And kung ako panahon na kita ay yan. Kung ano na yung sa yuta, ano na yung mas ako, mariyon yung sa langit. Ang nasiguraduhan din mo, na ang tao na gusto niyo makita dito sa langit makita dito. Siguraduhan din mo, nasang tangguhin pa ng tawanan, makaduwag siya sa ulong sa ito. Kung mabot panahon, matay na tawanan, kung dili makaduwag sa ulong sa Ginoo, hindi niya maihan si Kristo sa Ginoo. Kasi hindi ko ang imuriyon niya dito sa langit. Kasi natingala ka, wala man dali si Papa, wala man dali si Mama, wala na bis ka dali wala na bis kuya. Ako na dali wala na dito akong best friend dali ako makaupan sa trabaho, ako makakala wala ka dito dali. Kung
Okay, wala kang sigilon sa kamaayo. So, ingon ni Andrea, ang katuyuan sa pag-anhin ni Kristo is alam sa iglesia. Kaya sa iglesia, kita! Ikaw! Dili ni church building, dili ni mga panahon sa Ginoo, dili ni mga rapture sa Ginoo, kundi ikaw ni, ako ni, kita ni, na nagtuo kang Jesucristo. Kita ang ipagsabot niya sa libro, sa Tesalonica, na nag-ingon siya niya, nagili kita kawan-anong, o dili kita masubok, alam niya itong namatay. Sama sa uban na walay mga paglakot. Sa verse 14, ingon niya, kay kung kita nagtuo na si Kristo namatay o nabanhaw, mausap sila na mga nanamatay. See? Kung kita nagtuo na si Kristo namatay o niya nabanhaw, si katulog na adlaw, sila usap na namamatay, na nagtuo kang Kristo, sila usap mabanhaw sa waawag na pagpamanhaw. Ingon pa, Dato raon niya sa Diyos pinaagi kang Isus uban kaniya kay kining among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi na nagpabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo dili magpunah kanila nga mga nangamatay. Wala akong tingin kanila. Kita na mga buhi dili ta magpunah sa nangamatay kundi magsunod kita nga itong mga nangamatay. Sa verse 16, kaya ang Ginoo gayon, mao ang manao, gikan sa langit, uban sa pagmando, o uban sa tingog sa Pangulong Anghel, o uban sa tingog sa trompeta sa Dios, o unya ang mga nangamatay, yakang Kristo, muuna sa pagkamangon. Kasunod ka, Pastor, Ginoo, na Pastor, yung mamangon, pinagpatay niya sa interior. Tinuod ka rin mo sa pulong sa Ginoo. Ha? Initingog sa trompeta, iniknahulog sa pagmando sa kanghel sa kalangitan, adunay pagpamanhaw na ito. Tanan ka nangamatay na adunay pagtuo kang Jesucristo, sila mamangon diyan sa ilang lugnanan. Sila mamangon diyan sa lugnanan. O sila muuna sa pagsugat sa Ginoo. Walay ingon. Diri nga sa Book of Thessalonica, o niya, ingon pa sa verse 15, o kita nga mga buhi pa na nahibilin sa kawol, sa kawol, i-rapture, lalinon, sa kawol o niya, nato sa mga panganol, uban kanila sa pagsugat sa Ginoo, diha sa kahanginan, o ingon ini, kita makikuban na kanunay sa Ginoo. Magka, anin doon sa maunga, may tabukon niya sa maabot. Pero eksukon, kung sa kanindot, ini may tabok sa maabot na panahon, alam sa mga Kristuhan. Ingon ko sa dili, kapagin ang may tabok sa mga tao na may pagtubos. Ingon pa, ganong wala si Kristo alam sa Iglesia, kaya ang Iglesia, mao ang pangasawunon ni Kristo. Kita ang bride sa Ginoo. Kayo ito walang bride. Atong mga kasandria. Ang pamanuhulon, sugat. Ano ba yung sugat? Ay kuha ko. Ako ba nagpagulat ka? Bakit ito sa mga sugat? Kaya si Jesus Christ, pusugat siya sa Iglesia. Huwag ka niya, sa gawang kita ng mga buhi, padulong dito sa panganon, o mag-ikuban kita sa Ginoo, ang ito sa kanaturan. Kadua, alam sa mga Hudiyo. Sa ito, ang pag-anhin ni Kristo, alam sa Iglesia. Ang pag-anhin ni Kristo, alam sa mga Hudiyo. Ano ba yun? Ano ba ang mga Hudiyo? Ikaw pa ang Isaiah 11, versikulo 11, lukso sa 60. Adlaw, ang Ginoo magbakyaw sa iyang kamot sa ikaduhang higayon aron pagbawi sa salin sa iyang katawhan na nahibilin gikan sa Assyria, sa Ehipto, sa Patros, sa Ethiopia, sa Ilam, sa Simar, sa Hamat o gikan sa mga pulo sa dagat. Usa aduna unyay dalan kalapad gikan sa Assyria alang sa salin na nahibilin sa iyang katawhan. Ang sistema magutani. Nanong ang ikaduhang pag-anhin sa Ginoo alam man sa mga Hudiyo. Tungod kay
Karon na mga panahon na ang mga Hudyo wala magkahinusan. Nagkatipulaan. Ang uban namuyog sa Pilipinas. Ang uban naa sa China, ngali. O sa nagkalay, lapit sa kalimutan, namuyog ang mga Hudyo. Ang nasayin ko kamo na ang sentro sa kasamo is ang Israel. Ang Israel mismo ang sentro sa kasamo. Ang purpose sa pagbalik sa Ginoo, dili sa kalibutan, sa ikaduha niya pagbalik is alang sa mga Hudyo. Kay aduna sa plano na ang tanan Hudyo iyang tigumon ngadto sa iyang nason. Muna yung gingon ni Propeta Isaias na inipakyaw sa Ginoo sa iyang abot sa ikaduhang higayon. Ikaduhang higayon, nagkaulugan, ikaduhang pag-ani. Iyang tao kung pagbalik ang pinili niyang katawan, natuwa sa nagkataing David. Ipilang ang lugar, isutan dito ang Hamat, ang Ehipto, ang Syria, o ang talang pulo sa dagat. Apil na ang Pilipinas. Doon ay Hudyo, sa Pilipinas, Hudyo. Tigumon, tao kung na sila pagbalik sa Ginoo, o tigumon sila ngadto sa usa ka nason, aron himuon na usa ka nason. Ingon pa, ang pulong sa Ginoo, sa adlaw sa ikaduhang pag-ani sa Ginoo, iyang tukuron pag-usab ang templo o ibalik ang pagsimba diha sa templo sa Jerusalem. Ano ba mo? Mga taon na kung nag-ibalita. Isa sa mga sign na hapit na bumalik ang Ginoo. Hapit na ang sikat kami sa Ginoo. Is kung matukod na ang templo sa Jerusalem. Patulong ni Ginoo, purong pag-usap. O ang sign sa pagbalik sa Ginoo, kung matukod na sa ikatulong ni Ginoo, ang templo sa Jerusalem. Kung butanaw ka, hindi mo computer, susihan ninyo, research ninyo. Ang hitabong manggod sa Jerusalem, ang templo na nahimutakan sa Jerusalem, murag dunay lugar taraa sa Palestine na nakuha nila sa templo. Inungdan kani gina magkasinabot na duha ka nasod sige away tungod anak. Ug dili kita sa matukod hangtod nga wala isa sa ilaha ug giboy anak. Kundi mo pagdaw ang Israel. Ug dunay balakon, siguro diwan na nakita. Dunay ginapanday nga balakon. Nagibantog nila tukuron sa ang Jerusalem, ang templo sa Jerusalem. Kanya ko ba yung mga materialis sa anan niya ang nakansin para tukuron sa ang templo sa Jerusalem. Diba kaya sana sa mga sign na bubalik na ang Ginoo, wala yung gingon rin ka, na ibalik tukuron pag-usap sa Ginoo, tukuron pag-usap ang templo, o ibalik ang pagsimba. E kung may pagsimba ka nung niya sa templo, kaya wala yung templo ang Jerusalem. Ha? Kapili niyang, ang mga Hudyo, natagaw sila. Hindi sila united, hindi kasamtangan na panahon. Daghan kanila, nagpaabot pa sa Visayas. Ano man, si Jesus Christ, wala nang ginawa sa Israel. Si Jesus Christ, isang lingway ni Israel. Daghan sa mga Israelites, walang magwali, may tungod sa mga Jesus Christ. Kundi ang uban kanila, nagtudlo na aduna pa'y Mesiyas. Kung walang mamabot ang Misaya, ngayon ang ipaabot sulod sa taas na mga panahon. Nagsa ka, ay naglapawgi si pastor sa pag-usap ng pastor. Pastor Tinsay, siguro na sa 700 club. Nagapila na mo na Pastor Stanford. Mayroon siya, may usap ka tao na nagikan sa Israel, sa pamudiyong karoon pa naman na ilangan gituuhan maong ang Bisaya at Tagalog. May Emilio Anyos. Nasa Israel. Nandaghan kanina nagtuo na siya ang Bisaya. Siya ipaabot nila sa dugay panahon. Pero si Jesus, dugay na gipadala. Narulat nila dawatan sa Jesus Christ na sa Israel. O nang uban agad sa mga Hudyo sa hindi ko kay Jesus Christ. Ang purpose na nang ubalik ang Ginoo kay aron ibalik
ang pagsimba diya sa templo sa Israel, diya sa templo sa Jerusalem. Yung pang Ezekiel chapter 40, dito na sa 48, ayun nyo basahan, itaas kayo, gisdan tulaan nga adunay tukuron o tukuron na usap ang templo pagbalik diya sa Jerusalem. Another one, nakatulipan, ituon ang pakigsakad sa Antikristo sunod sa pito katuig kung unya tunga-tunga ilang lapason ang pakigsakad. Ano man? Kung saan ay mahitabo ang buong pagpakigsakad sa nasan. And posibleng before ang rapture or ang second coming, tunay buon na pakigsakad ang Israel ngadto sa Antikristo. Bisa man yung Antikristo? Posible usa ka nason o usa ka leader, either a president sa powerful country or either usa ka religious leader. Careful ko. Dapat mga theory na itong karon na posible isa sa powerful country, isa sa leader ani ang Antikristo, or posible usa ka religious leader na grabe ka powerful. No offense ha? Pero ang theory, nagupay sa Vatican. Sa mga tawanan ko, once na matigo na tawanan, nabilaw ang gano'n ng Pilipinas. Nakaka-powerful na sa Vatican. May mga country karon na powerful na mga leader. Pero, tingog pa tulaan. Himuon karon sa Israel ang pakigsaan ani nga nasod o ani nga Antikristo. Ug unya, ito katuig ang pakigsaan na himuon sa Israel diha kang Antikristo. Pero sa tulong katuig ug tunga ilang lapason ang ilang pakigsaan ng Antikristo. Ano ba? Tungod kay ang 7 years aduna na kahulugan. 7 years. Pito katuig adunay kahulugan ug ang kahulugan niini Great Tribulation. Usa man ni Great Tribulation. Dako nga kasamo sa umaabot na panahon. 3.5 years makawag siya abundant years. Kanang kamalinaon na tuig, walay kasabot during sa pag-isaad nila sa first 3.5 years. And then, after lampason sa Israel, ang iyang pag-isaad nito sa Antikristo, then bubanos ang Great Tribulation, 3.5 years. Wala ka nikong positibo, 7 years, Great Tribulation. Consider sa Great Tribulation, although adunay pag-isaad. Ang sentro sa Great Tribulation is ang nasod sa Israel. Lutuson sila sa Ginoo. Kung sa'yo may tabo sa Great Tribulation, ang Great Tribulation, posible, uman na ang rapture, anong panahon. Uman na ang pagpamanhaw niya ng panahunan. O ang bubanos, ang makasinati, mga tao, mawalay Diyos, o mga tao, kaalanganin, ang Kristiyano. Alanganin kang Kristiyano, bilhin ka, o pamod, usulod ka sa Great Tribulation. Tanaw din mo ang Great Tribulation. Grabe kung kasama mo may tabo, adunay mga paglutos. Dili ka kabalik. Negosyante ka, dili ka na kabalik lang. Gusto ka matong bowl, kaya bupalit ka kung salita. Imong kwarta nga, tingin mo ng panahuna. Dili na ang gusto. Okay. Good guy. Wala nagdili ang kwarta ng panahuna. Ang bililo na lang gana, ang patik. Kung doon na kay patik sa imong akta o sa tuon mo kamon, makapalit ka o makabalik ka. Pero kung wala kay patik sa imong akta o sa imong tuon kamon, hindi ka papalit, hindi ka makapalit. Wala kung pagkaman ka, sa Kristohanon ka na labi, ilagay na lang ang bakaliw, sinagulis na. Pero kung magpapatik ka, okay na, muslan na yung bakta. Ano ba yan? May tabo ang one world government. Okay, ganyan, nanay, ginatawag naman. Ano na yung one world government? One world government.
Ibang kalibutan, isa ka lang ang masunod. Ang Antikristo. Wala na yung president ng Pilipinas sa sundo nito. Buong Amerika, buong Japan, buong China, may kabuk ang one world government. Kung kinsa itutoy anak, ang mao ang Antikristo, siya ang leader sa itong kalibutan. May kabuk ang one world currency. Ang mga currency, bukta. Posibleng dollars, posibleng European dollar, posibleng sa kusong sa computer world. Sa kusong Bitcoin. Kaya Bitcoin karon, 1 Bitcoin equivalent of 1 million kapit or sa more or less 1 million kapit sa Bitcoin. Sa unang panahon, 2018, ang Bitcoin 9,000, kung ako sa'yo, 2017, 9,000 lang ang Bitcoin, isa ka Bitcoin. Dili pa na ilato, kami rin, o itong mga swito ana, dato na karoon, kung ano ng Bitcoin. Kaya naka-invest sa Bitcoin. Karoon, inagaw, basta-basta naka-invest sa Bitcoin, 1 million sa puro. Posible, o na siya one world na currency. Ito na. Basta pag yun, one world religion. Ano ba mo na naangay one world religion pa? Hindi pala inanak ka powerful. Pag mahita po ang one world government, wala kayo religion. Magsunod ka kung sa to, Diyos na inhon sa one world government. Pero karon, nasa Saudi Arabia. Kasi kagong Saudi, sige man, nakato na gusto sa ulan. Wala pa niya sa panahon ni Ina siguro. Pag isa ka na kong dome, naghihimo, diraan sa sumangungang bayan sa nasun sa Saudi Arabia. Nag-iusa sa taong dome ang Christian o ang Muslim. One word religion. Kung missionary ka, mag-share ka sa word sa Ginoo sama sa tugihimo niya sa mga kalye na may ka na Jesus is the only way. Jesus is the only way para makaanto ka sa langit. Hindi na pwede din mong isputan dito sa loob. Kaya nangihimo. Ano nga? Kung nangalakad ka, kung nagturo ka man Jesus Christ, ibuha ka na. Ayaw na i-share sa life. Kahit usak ka krimen ang pag-share anak ito. Kahit imong mga kauban sa doongan doon, posibleng Muslim. So kung ngayon ka, si Jesus ang akong Lord, pasagdan kanila. Pero kung ngayon ka, Jesus is the only way. Krimen na, kakabot sa inahan pala. Yan po lang. Manang, meron ka, ikaw pa lang panahon. Nanay mga nagsulit na sukaw. Tanawa ni ulit ninyo. Komputera ninyo kung doon tinuod lang ang isang may doon yan ang hihimo. Hindi na ka pwede magbasa dito sa John 14:6 na may si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Hindi na ka pwede may dito Kung nagtuwa ka kang Jesus, hindi mo na natin. Kaya na-share sa upan na may si Jesus na rin ang butong dalan. Kaya isuhon ka, hindi makapisuhon, takipin ka nila. One world religion. Ano ba mo kung sa pinakita ko, mag-inuyon sa ito, kalibutan ka ba? Hindi kanunin. Sa Pilipinas, 80% sa kato. 80% sa mga Pilipino katolik. 20% combination sa Christians, born again, evangelical, mga kulto sa Pilipinas. Ano lang mga INC, Jehovah, Mormon, mga Kasalian, mga sa pala, Pilipinista, tanan ng mga reliyon, but 80% Katolik. Pero hindi ang Katolik, ang pinakadako ko reliyon sa kapalibutan. Ano mo sa pinakadako ko reliyon sa kapalibutan? Muslim. Muslim, pinakadako. Reliyon. Tanawan ninyo sa eternity. Tanawan ninyo kung sa kadako ang Muslim kumpara sa nagkailangan mga dito. Makakasaya na sa mga Chinese ganun. Lahat, sabi tawag ka na. Islam. Sila ang pinakadako ang Muslim. O gitungkol siya ang doon sa may
Saudi Arabia, ang Christian and Muslim. One word. So, wala ang mga tabo sa maamot ng panahon na himuon, tukul, pag-usap, ang templo sa Jerusalem. Unya, himuon ang pakigsaan sa Antikristo. Unya, supakon niya, pagkabot sa lulong tuwing ito nga. Daniel 9:27, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. So, nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa 27. Siya maghimo og lig-on nga kasagutan uban sa daghan sulod sa 7 ka tuig ug sa katunga sa 7 ka tuig iyang pahulungan ang mga paghalad ug ibabaw sa pako sa mga dulongtanan moabot ang maglumpag hangtod nga ang gitakda nga katapusan ibuko ngadto sa tigbuno. Si Biblia dunay pakigsaan kami tabo. Another one, human sa baong kasamok, makalingkawas sa dakong kasakitan ang nasod sa Israel. Ano pa ang Matthew 24, 21, 22, and 29. Apan sa katapusan, makalingkawas ang nasod sa Israel. Basahan na to. Matthew 24, 21, 22, then also sa 29, tingnan pa ang 21, kay wabot unya ang dakong kalistanan nga wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na dayon mahitabo pa. Og kung ang gidaghanon yadto mga adlaw wala pa paubsi, wala dayon untay taong maluwas apan tuod sa iyang mga pinili ang gidaghanon yadto mga adlaw paubsan. Verse 29, diha ilit katapos sa kalistanan niadto mga adlaw ang adlaw bungikit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag ug ang mga bitungon mga tagak gikan sa langit ug matay og ang mga gahom sa kalangitan. Ana ang may tabo. Makalingkawas sa dakong kasakit ang nasod sa Israel apan adunay may tabo sa iyong kalibutan. Ingon pa diriya. Sa katapusan, magtigom ang mga nasod alang sa pagpakikbubat sa Israel. Nasay ko ang Israel wala makapindi ng nasod. Ay sa pa-American, nagwalis siya. Ganong ang Amerika, dili mo ating kung pakikbubat sa Israel. Kapalita mo na itong panahon, may 5 ka nasod, itabangan ang Israel kung pakikbubat. 5 nations against Israel. Nilungkad ra kung 5 ka adlaw ang ilang ikbubat. Nilungkad lang kung 5 ka adlaw kung wakot mo sa'yo ang ilang pagsulong sa Israel. Ano man? Kung hindi mo sila makakaya. Imagine mo, 5 nations against sa usa ka nasod. Ano mo sa kagamay ng Israel? Tanawa sa mapa, tuldok na sa mapa. Tanawa ang Pilipinas, nakita ko sa mapa. Pero Israel, tuldok na dito sa mapa. Kamay kayo ang Israel. Tanawa niyo sa mapa. Pero ingon, ang usa ka preacher, Amerikano, walay nasod na makapildi sa Israel. Even America. Ano naman? Kung itong Amerika, nakikkampi na lang sa Israel. Hindi mo pwede mo kalaman ng Israel. Ano man, ingon na ang sa ka-preacher. Eh kung makik-away ka sa Israel na nasod, sama ra ang nakik-away ka sa Ginoo. Isa ba yung nakapindi sa Ginoo? Ano makapindi sa Ginoo? Ang Israel, they are the chosen nation. They are the chosen people sa Ginoo. Kapindi kayo naman. Chosen people sila sa Ginoo. Chosen nation sila sa Ginoo. Marami sa Amerika, hindi makapildi, kaya wala nakapildi sa Ginoo. Apan, inginit panahuna. Tanan na nasod, ualsa against Israel. Ha? Tanan nasod, mutlak mapin ang Pilipinas. Basta tanan nasod na dili kampi sa Israel. For example, sabi, against sa Israel. Muslim country. Sa pag-yun, Russia, China, North Korea,
uban pa na mga kalaban sa Israel karon nga nasod. Tanan na sila magtigom, mualsa ug bubaton nila ang Israel. Kaya sa ilang pagtuo, that's the only way na mapiltin nila ang Israel. May tabo ang gitawag Armageddon War. Ano ang Armageddon War? Biblical na siya. Ingon pa niya, sa katapusan, magtigom ng mga nasod alang sa pagpakigubat sa Israel, sa Karyas, 14, 2, sa 3. Kay tigumon ako ang tanang mga nasod aron sa pagpakigubat batok sa Jerusalem ug ang syudad mailog ug ang mga balay panglungkapon ug ang mga babay paglunggo ang lubuson ang katunga sa syudad mahitabo mahiadto sa pagkabahin-bahin apan ang magpabil apan na hibilin sa katawan dili puuhon gikan sa syudad. Unya ang Ginoo muastan o pagig-away batok nato mga nasod sama sa iyang pagig-away panahon sa gubat. Sabi ito po, human karon sa mga nasod ang Israel. Ano ba? Ang Israel, grabe ka karuso. Dili na sangkit sa Ginoo, dili na magpatabang sa Ginoo. So sabi ito po, itungod sa Ginoo, masulungan sila na diin mungkago din sila sa Ginoo. Hangtod nga buwako ang panahon na sila musangpit sa Ginoo. Sa diha na musangpit sila sa Ginoo in verse 3, ang Ginoo na karon ang makig-away dapit sa Ginoo. Ang Ginoo na ang maging-away ay mga nasulat. Pero itungod una sa Ginoo sa makadiyog na panahon, kalumpagon ng Israel, kalumpagon ng Jerusalem, bagyo ng tanan mga tao na. Sa sunod na ito po, apan ang Antikristo uban sa iyang mga sundalo mabuntog sa gubat sa Armageddon. Doon na Armageddon. Kapag naman Armageddon, Armageddon War, usa kaggubat na hilapihan ka-intense na gubat. May mga theory na ang gubat, ang Armageddon, gitawag siya o War at the Megiddo. Asa ang Megiddo na itahimutan? Ang Megiddo na himutan karon mula masayog sa Palestine. Ang Palestine, sa kapatag na lugar na diin, dito mag-abot ang tanang nasyon sa kining ginatawag o alang sa gubat na gitawag ang Armageddon War. Ngayon pa ang Biblia, ang blood na buagas tungkol sa mga gubat, wabot sa taga-tubod. Nakakaingkit sa gubat na panahon na. Pasahon na ito. Ipanaya, maybe 11 na doon sa 21, nag-ingon ang pulos. Unya, nakita nato nga nabukas ang langit o dihay. Usa ka puting na kala mga kabayo. Na parang nagkabayo nili, ginganlan o kasalikan. Matuon o pinaagi sa pagkamatarong siya maghukom o pagkigubat. Ang iyang mga mata daw kalayo na nagdilaap ang iyang ulo dihay daghang mga purong-puro ug siya may sinulat na ngalan na walay bisan kinsa na nasayo gawa sa iyang kagalingon. Siya nagsulbong pisting at gitoslog sa dugo ug ang ngalan na gitawag kaniya ang pulong sa Dios. Ug ang mga panon sa kasundaluhan sa langit na nagpisti og pino alino puti na pagkahidlo nagsunod kaniya nagsakay og mga puting kabayo gikan sa iyang baba ni ula ang usa ka hain kay espada ang mao'y iyang itigbas sa kanasuran o siya magmando kanila pinaagi sa bunal na puthag magpigis siya sa piksanan sa bangis na kapungot sa Dios na makagalahog sa tanan diha sa iyang bisti o diha sa iyang paa siya may ngalan na napati hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Unya ang nakita ang usa ka anghel na nagtindog diha sa adlaw ug sa kusog na tingog iyang gisikitan ang tanang kalanggaman na naglupad sa tunga-tunga sa kalangitan nga nag-ingon kanila, dali kamo tangkong kamo sa dakong panihaton sa Dios sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong pusgan, sa unod sa mga kabayo o sa mga nagkabayo niini o sa unod sa tanang tao sa mga gawas nun o sa mga ulipon, sa mga dili nila o sa mga balikugan. O nakita nako ang bangis na mananap ug ang mga hari sa kalibutan uban sa ilang mga kasundaluhan na nagtigo aron sa pagpakigubat
batok sa nagkabayo, ug batok sa iyang panon sa kasundaluhan, ug nadakpan ang bagis nga mananap, ug uban kaniya nadakpan ang binik na propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa iyang katubangan na pinaagi niini ipahisalaat niya ang mga nakadawat sa patik sa mapintas nga mananap ug ang mga nagsimba sa iyang larawan. Kining duha kitangkog kabuhi ngadto sa linaw ang kalayo nga nagtilaab sa asupre ug ang tanan nga nahibiling ikamatay sa nagkabayo pinaagi sa espada nga migulat gikan sa iyang bakba ug ang kanang mga langgam nga nabusog sa ilang ulod. Tanawa, inana ang may tabo sa umaabot nga napatikan ang patyon sa Ginoo. Sa mapatik 666. Kung sa ikaulugan sa mga 66, nalan sa anak.